Dito naluklok sa kami, ala siya, basta ka daw sila din eh. Ya, uway mag... Namula niya bigat. Yan yung magambog ng mga sanulo. Mag-inom na juice sa inyong makanan. Day, asa ka day? Kasi lang day. Napakanalig day. With biscuit. Skyflix. Bye. Thank you. Jero nga lagi with no? Anong kuhan? Good morning. Ano may lot? Nami sa San Andres Bukid. 1,000 apil pa to day? Oh, ang 1,000 ako. 1,000 atong gidala ba ya? 1,000. Apil na sa pili ba dyan? Good morning. Paulanon ang panahon karon. Ang amo iba na Punta. Lombok lang. Sinamurag Disney, masaliti na. Kung naman sa malita, Mga snack tag pandesal sa umaga. Yan na malit mi og pandesal. Amo ang pamainit. Welcome to San Andres Bukid. San Andres Bukid, Manila. magluto na ay pagko na ako. Oh. Sige, day. Nakabalik na gid ko sa San Andres Bukid. Last stop San 5 diri ko. Karon wala ko ka kuan. Hindi ko inakala makabalik ako dito. Pila na ka tuig gikan ato. 2024 na karon. Lugay na kaayo. Ako na kay kausaban ng San Andres Bukid. Dako na kay mga balay. So yung paliton day. Dagan sa po dito? Ay, oh, palit tay ka day kay isarat to ka buok day. Bye. Ano man ya, oy na video man siya. Malit tag pandesal. Pandesal sa umaga. Ang oras karon is alas 6 sa buntag. Namalit mig pandesal ni Irene para amuang i-breakfast.
Oo. Lami gid na dayang binignit sa gulan og pan. Anay pan. Unya pa man to lutoon ang binignit no. Mga alas panghapon siguro to. Thank you. Bye-bye. God bless us.